Okay, so Karungabi, we are still on our series. Worship in the midst of the storm. Because I believe that in the midst of the storm we can still worship the Lord. Because worship is not just during good times, worship not just during bad times. But I believe that worship is every time. It's all the time. Can you say amen? So ang pagsimba, ang pagdaig sa Ginoo, this is not just a Sunday thing, this is not just a prayer meeting thing, but this is everything. So in every aspect of our lives, lead us kanang ihatag nato sa Ginoo ang atong pinaka the best when it comes to worshiping our Lord because He deserves our best. Amen. So walay paglangan. Our subtitle for our message this evening Do not be do not be afraid. Only believe. Palihog ko kuhita ng imong katapad na siya. Do not be afraid. Only believe. Okay, so, muna nga ko ang napilian nga subtitle sa atong message karong gabi. Aig so on, doon yung mga pangutanas sa kinabuhi nga dili nato matubag. That is the reality of life and an human being, kinahanglan dawato nato na ito nga realidad nga dunay mga pangutana nga dili na kayang tubagon. Dunay mga butang sa kinabuhi nga dili nato kayang i-explain. Because again, we are not God. No? So kung mabot na ganina ang panahon igsoon, kung dunay na mga utana sa imuha kanos aba mahumaning COVID-19, We don't know kung kano sa mahumaning COVID-19. Amen? I don't know how it will end. I don't know when it will end. I don't know. Just simply say, I don't know. Because that is the reality of life. Doon mga butang na uh, wala takabalo or wala takabalo sa mga tubag. Doon mga butang na dili nato mausap sa atong mga kinabuhi. Igsoon, whether we like it or we like it, kining dagway nato makikuban na ginihangtod sa atong kamatayon. Dili na gini sa mga mga dagway, no? So, pasalamatan na lang nato ang ginoo nga gitagaan ta niya o blessing na uh, panagway nga asaman ini atubangan sa gino, wala may mao to pangit. So, kini atong dagway, making uba na ginihantod sa atong lubnganan, muna ni kita. Bisa kung saan pa nato ipagparinovate, muna ni ang atong mga dagway. So, na mga butang na dili na gini nato mausap, pero salamat sa gino, nga ang atong pamatasan, pwede nato mausap. Amen? Okay, so, naay mga butang na dili na gini nato mapungan. Can you say man mga butang iksoon that is beyond our control ang atong edad, whether we like it or we like it walay nagakabata sa ato we are growing uh, we are uh, growing older nobody is getting younger no so tanan tanagakati gulang because we cannot control that one ang ulan ang bagyo ang mga kalamidad, it's beyond our control. It's beyond our control. Okay, so I would like you to make some comments kung unsang inyohang update diya sa itong online. Madunggan ba mi? Okay. Okay, so in our text, karong gabi eh, Our text is found in Exodus chapter 6, verse 6. Exodus chapter 6, verse 6. I don't know kung magkaparehas mo translation. Pero mo ni ang giingon sa pulong sa Ginoo. Therefore, say to the Israelites, I am the Lord, and I will bring you out from under the yoke of the Egyptians. I will deliver you from being slaves to them, and I will redeem you with an outreach arm and with mighty acts of judgment. So. Ingon diri this this is actually the story about the people of God no? the descendants of Abraham ang mga kaliwatan ni Abraham who had been slave in Egypt for 430 long years so God made a promise to them naghatag og saad ang Ginoo sa ila that God will give them the deliverance Okay so paliho gukwita nimo katapadig na siya one day you will be delivered sa imong katapadig na siya one day you will be delivered because there is something in our lives that we need to be delivered no so dunay dunay mga aspeto sa atong kinabuhi nga kinanglan kita luwason i've got to be saved it could be from my debts it could be from my attitudes it could be from my anxiousness it could be with my physical condition No so matakosan sa ato there is an issue that we need deliverance from the Lord no so this is the time nga ang mga katauhan sa Ginoo suffer an intense persecution or intense suffering so sa buti pasabutan ang intense persecution or intense suffering Subot so, ay pasabot, intense, no? Gi pulog, pilo. Wala siya in nine, wala siya in eight, in seven, intense. Grabe na siguro ni nga kasakit mga igsoon because it has been multiplied into ten. Hallelujah. Uh, joke lang na mga igsoon, ha? Basi inyo nang tinod on. So, grabe ang kasakit, ang suffering nga uh, na-undergo sa mga katauhan sa Ginoo dito sa Yuta sa Ehipto. They had been slave in there for 430 years. Ug ang routine sa kinabuhi nila, trabaho, pagmasipyat kastigohon, human og trabaho, uli sa balay mukaon, matulog pagabuntag trabaho, pagmasipyat pagdili na makuha ang ilang kota, disiplinahon kastigohon. So, that That is the routine or that was the routine of their lives until they died. No? So mo na ang ilang routine sa kinabuhi, hangtod na lang mamatay sila. But praise the Lord, in the midst of this hopeless, no? hopeless condition, it seems that there is a beacon of light. No? Murag dunay gamay nga kahayag, dunay gamay nga paglaom, nga nakit-an ang katauhan sa mga Israel because God made a promise to them. God said, I will deliver you. No? From the slavery. Kung imong tanahon, specific ang giingon sa ginoo. Specific ang giingon sa ginoo. I will deliver you from slavery. No? So, I don't know kung unsa ang kinahanglan ta nga uh, luwason mga igsuon. Siguro ang uban sa ato kinahanglan usbon sa Ginoo ang atong mga pamatasan. So dunay kinahanglan i-kick out sa Ginoo nga attitude sa atong kinabuhi. Dunay kinahanglan i-knock out nga tao sa Ginoo sa atong kinabuhi. Something We, maybe we we need some we need God to deliver us from something or from someone. Now, kinahangla na to masabtan mga igsoon nga ang gisaad sa ginoong nga deliverance, wala ni nahitabo diha-diha dayon. When God made this promise to His people, wala dayon ni mahitabo after next week. It doesn't happen On next day it doesn't happen on today it doesn't happen yesterday <laughs> so wala na ang gisaad sa not after one week not after one month probably it took years before the fulfillment of this promise of the Lord the promise about deliverance it took years before we were finally delivered from the hand of Pharaoh. Exon, so lesson learned. Or lesson to be learned. Our deliverance sometimes it will take time. I will repeat again. Again, may repeat pa. Okay? I will repeat it. Our deliverance sometimes it will take time because gusto sa Ginoo nga ma-first ma-build up sa ang attitude nimo. Gusto sa Ginoo nga ma-build up sa ang pamatasa ko, ang pamatasa to. Because the promised land or the blessing of the Lord is too much for us to handle. Iyon it will blow our minds. No? Kung dili ta andam pagsulod sa atong promised land, we will be shocked in there. Because that land is a land flowing with milk and honey. Can you say amen? amen. So makuratan ka kung naa ka dito igsoon, basig malumos ka. Sa panalangin sa Ginoo if you are not ready, if you are not rooted with the word of the Lord. And that is why it sometimes our deliverance, sometimes our salvation, it will take time. because god wanted to build up our character first can you say amen okay so character transformation is very important everybody see character Say it one more time character okay character transformation is very important no so on Kung nanang mga panalangin sa ginoo, basin mo dako ang atong mga ulo. Base ang imong achievements, ibutang nimo sa imong ulo. Ayaw, igsoon. Ang imong mga achievements, dapat dili nimo na isabit sa imong ulo. Dapat dito nimo na isabit sa bumbong sa inyong balay. Dito sa dingding sa inyong panimalay. Ayaw, isabit sa imong ulo kay basing makahydro si Paluska. Lalaki yung ulo mo. Muda ko ang imong ulo. Or basahin mo taas ang imong lupad. Ug ang Diyos dili gusto nga mo taas ang imong lupad kay kung mahulog ka sigurado'ng lagapakyon ang bagsak nimo. And that is why God wanted you to be ready to receive his blessing. And that is why sometimes it will take time because character formation is very important before the blessings. Welcome. Can you say amen? Okay, so blessings from God is not just to bless us, but it is there to transform us. Can you say amen? amen. I will say it again. I will say it one more time. Blessings from God or blessings from the Lord is not just there to bless us, but it is there to transform us, it is there to change us. Because mo gini ang programa sa Ginoo igsuon. Gusto ka panalanginan sa Ginoo aron mahimo kang panalangin sa uban kanyo say amen. amen. God, one, God wanted to bless you so that you, you can be a blessing to others. I read some books. God would not settle only on our provision. Dili lang gusto ang Ginoo nga i-provide ang panginahanglan nimo igsuon. Gusto sa Dios nga mag-overflow ka. Nga naman, because when you overflow, kung muawas na ka, mapiskan ang mga silingan nimo sa mga panalangin nga nag awas sa kinabuhi ni mga iksoon. God wanted you to overflow with His blessing. Because if we will just, no? If we will just be attached or contented, be contented with the provision of the Lord, our, our capacity to help is limited. And that is why God wanted you to overflow. Gusto ang Dios nga muawas ka palihog kuhit ani mong katapat siya sibog sibog dirig jutay para ko muawas ko mapiskan ka sa panalangin ako. Gusto sa Dios nga magaawas ka sa panalangin sa Ginoo. Because that is the only way that you can bless others with the blessing that you have in your life. Can you say amen? Exon, I take it. Lord, I want an overflow in my life. Because God wanted to bless me and God wanted to use me to be a blessing to others. Kaya mga egzon, kung mga ngarap naman lang tayo, huwag na yung mga pangarap natin na pang yung ah, makakaon lang sa katulo sa usaka adlaw, that is imidyoker or imidyokriti character. Okay lang na makakaon lang katulo sa usaka-adlaw. Dabig mabaliktad na, makakaon kaisa sa tulok kaadlaw delikado na. Huh? So kinahanglan igsoon you have to you have to be you have to have big dreams because our God is a big God. Can you say amen? Ang atong Dios dako kaayo pero usahay pag sa atong Ginoo magdala na dagkot sara. Pag sa atong Ginoo magdala na dagkot sarita. Pag sa Ginoo magdala na dagkot tasa. If we believe that God is the owner of the universe, then why you have a little faith about God's provision? Ayaw glimitahi ang ginoo sa pwede buhato niya sa kinabuhi ni mo. Because I believe that everyone has a promised land. Can you say amen? I believe that everyone, there is a land that is awaiting for us that is overflowing with milk and honey. I believe that one in my heart, mga egzoon. Siguro dili mandayo nato ma masinati no ang kining deliverance nga gisaad sa Ginoo because sometimes it will take time. But I believe one day, one day I will be delivered from my debts. Yes. Nagatuo ko usa ka mga igsoon. Ako luwason sa Ginoo gikan sa ako, mga utang. Wow. Yes. I take that one, I believe that one. Ug maabot ang adlaw. Maabot ang adlaw. Woo! hallelujah one day, one day, mag-divorce na ginmihan ni akong utang, mga igsoon. O katong akong nautangan, mahimong maoy na. Ngano mahimong maoy na, kay siya na po'y mangutang sa ako, ang akong nautangan, mao na po'y mangutang sa ako. Kung nagtuo ka na, mga igsoon, mo palagpa ka sa ginoo. Yes, karo, napakoy utang. Yes, napakoy utang. I, I will not deny that one. But I believe one day I put my hope in God because God is a big God. Deliverance might not come next month, deliverance from my debts might not come next year. But I believe that there will be a day that I will be delivered by God from my debts. Amen. I take that. Woo, hallelujah. Dili man siguro dayon madawat nato ang kaayuhan sa atong balatian. Dili man siguro maayo dayon ko ugma. Dili man siguro maayo dayon ko next week. Dili man siguro dayon maayo ko next month. But I believe that one day I will be delivered by God from my sickness. One day, one day I believe that one. Because God is a God of promise. Palihugog ko hit sa imong katapadig na siya. Do not fear. Just believe. Hallelujah. This is our text for this evening, mga igsoon. It is found in Mark chapter 5, verse 35. 5, verse 35. While Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus. Dili Jario. Jairus. No? Okay, I will repeat. Some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. So, atong tanawon, ang, ang background aning atong text, dunay anak si Jairus nga babay nga nagsakit. No? If you are going to read the context of this story, dunay anak siya nga babay nga nagbalatian o naghangyo siya kang Jesus Christ nga kung mahimo, at adtuon at ni Jesus Christ ang iyang anak, o hikapon ang iyang lawas aron maayo. So this is the, the, the setting of the story. Okay, so while Jesus was approaching the, the, the place of Jairus, no? So, daghay mga tao nga nakapalibot sa iya, nagsunod-sunod. And then, this is also, this is also the instant or the instance nga dunay babay nga nagtalinugo og dosi katuig nga nangandoy siya ingon siya kung makagunit lang ko sa sid sid sa sid sid sa iyahang suot sigurado maayog iko so grabe ang pagtuo aning bayhana naning kamot siya ni suot sa crowd aron makagunit lang yun sa sanina ni Jesus Christ while Jesus was approaching the house of Jairus. Og diha-diha dayon nabati ni Kristo nga daw dunay usa kagahom migawas sa iyang lawas. Og nangutana si Jesus Christ, kinsay migunit kanako. Og sa walay pagduha-duha, mi angkon ang babay. Og miingon si Kristo, tungod sa imong pagtuo, ikaw na ayo. After that verse, morning versikulo sa verse 35. While Jesus was still speaking to that woman, okay, samtang niya ang babay nga tungod sa imong pagtuo na ayo ka, while he was still speaking, some pe people from the house of or, Jairus, o Jairus, <laughs> from the synagogue leader, no? Okay. Came and give a report. Do na na yung report. Ingon siya. Ingon ang iyahang katabang, sir. Ang imong anak nga babay patay na. Everybody si patay na. Palayo kita na sa imong katapad. Tanawa. Buhi o patay patay na o buhi pa? Buhi. Okay, I hope buhi pa. Okay, so ingon, ingon ang iyang katabang, Sir, ang imong anak nga babay, wala na. Mitaliwa na. Mipanaw na. So ingon, then this, this servant made a proposition or a uh, Sao mo ako Proposition or Suggestion. Suggestion. So, ingon siya. Sir, patay naman ang imong anak. No? Why bother the teacher anymore? Sa Bisaya pa, Sir, uh, just for your information, ang imong anak na babae na matay na. So ayaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw nagsamuka si Jesus Christ. Okay so I don't know sayo una huna, -huna aning katabang. Siguro ang iyang una huna Siguro ang iyang una huna kang kang Jesus Christ is only a healer para sa mga nagsakit lang. So probably nagduwa-duwa siya nga may may kapasidad or may gahom si Kristo nga mubuhi sa mga patay because he is life. And that is why he made a decision. Ingon siya, Sir, kaganina ang imong anak nagsakit pa, pero ang kamatuuran, wala na, patay na siya. So, ayaw na og sa muka ang magtutudlo. Wow. Woo! I'm getting excited. Sa tubag ni Jesus Christ, aning tawhana. In verse 36. Asa mang verse 36 ani? Okay. Mark chapter 5 verse 36. But when Jesus overheard what was said, He told the synagogue leader or giignan niya si Jairus. Don't be afraid. insha. Do not be afraid. Only believe. See it with me. Do not be afraid. Only believe. See it one more time. Do not be afraid. Only believe. See it the last time. Do not be afraid. Only believe. sa nakadungog si Kristo sa sulugoon ni Jairus. Wala niya gi panumbaling ang gisulti sa sulugoon ni Jairus. Instead, mayingon siya, Sir, ayaw kahadlok. Salig lang. Wow. Igsoon, makatingala usahay ang kinabuhi kinabuhi usahi katingalahan. Kay kung kanus aka pa nagmatinud anon nangalagad sa Ginoo, misa mo tinog ka listo ng ang imong kinabuhi. Naka-experience mo ana. Nga the more ka nag-commit sa imong kinabuhi sa Ginoo, the more ka nga nani, naninood sa pagpangalagad sa Ginoo, the more ka nga nag-join sa prayer meeting, the more ka nga nag-engage sa ministry, the more man hinoon ka nga ano taong, the more man hinoon nga nagakalisod ang imong kinabuhi. The more ka nga nagaampo sa imong mga anak nga osbon sa ginoo ang ilang mga batasan, the more man hinoon sila nga nagapabadlong sa imo. The more man hinoon sila nga nahimong mga warfreak sa pamilya. So, it seems that the more ka nga nagapangalagad sa ginoo, the ka nga ginasulayan po sa Ginoo. Manangunguban sa mga magwawali, mahadlok sila magwali. Kaya ang, ang, ilang konsept, ang hunahuna sa magwawali, kami kayo una sulayan aning among giwali. Sa usa ka bahin tinuod pud usahay nga ang una gyung sulayan dayon sa Ginoo katog yung magwawali kung tinuod na bagyod nga kinabuhi na, na niya ang giwali. Kung kanos akang nagampo nga ayuhon ka sa imong sakit, may samot man hinuon ang imong balatian. Naka-experience mo na mga iksoon? Damor more ka nagampo o provision, the more hinuon nagkalisod financially ang imong pamilya. Makapangotan na ta, why? Everybody say Why? Ngano man ni Lord? Sometimes we ask the question this question why. What is the deepest why? Ngano man Lord? <laughs> Basin mao na ang singgit sa imong kasing-kasing karon mga igsoon. Basin mao na ang pangutana sa imong kasing-kasing karon igsoon. Ngano man Ginoo? Kung kanos ako naninood o pangalagad sa imo, my life became harder. Nga naman, Lord. Kung kanos ako nagsogod o faithful paghatag sa akong Tyson offering sa imo ginoo, wala naman hinoy na malit sa akong negosyo. Lisod naman hinoon ang trabaho, Oo, oh, tinuon na. Makatingala usahay, kung kanon ka naghatag sa imong tithes and offering, kung kanus ka nag-faithful sa imong tithes and offering, saka maubot ni mga pagsulay nga perting lisura. Ultimo imong negosyo, walay imo palit. Kung naman ganin mo palit, halos hang pa. Halos pa na lang. Grabe, grabe ang ginoo. Usahay, sulayan, ka sa ginoo mga igsoon. Kung kano sa mo gihatag ang imong pinakalas, no? Kay tuo lagi kita, There is power in giving. Amen. There is power in giving. Amen. And it is always blessed to give than to receive. Gihatag nato atong pinakalas. Usahay sulayan kita sa Ginoo. Nga pagutman gid ni hangtod sa agi ang atong pagtuo. Salamat na lang sa COVID-19, no? Bisag tinapara ang rasyon, bisag makakabuhi tinod usahay pero salamat na lang kay dunay tinapa. Thank you, Lord, sa tinapa. Makapangutana na tao sa mga igsoon. Sa una, nga wala pa ko naninood o pangalagad sa ginoo, wala ko bulagi sa kuuyap. Katong naninood ako pangalagad sa, kong, sa, sa, ginoo, gibulagan ka ko na sa kong uyap. Tama or tama? Kasi nakarelatein ha. Kung kano sa ako naninood o pangalagad sa ginoo, sa kamenong ko gibulagan sa akong kapikas kinabuhi? Kung kanos ako naninood, pakalagad sa ginoo, samot man yung nagkalandra ka sa akong pamilya. Ang akong anak, di naman mutuo sa ako. Ang akong mga anak, di naman mga lagad sa ginoo. Iksoon, kinsay nakarelate niya sa inyo. Kung kanos aka naninood mga lagad sa ginoo, damor po kasulayan sa ginoo. Because why? Again, Character for mission is very important. Woo! Hallelujah! Nga nung magpasting pa man ko? Nga nung paman pa man ko, Pastor? Nga nung magampo pa man ko? Nga nung maghatag pa man ko? Nga nung mga lagat pa man ko? Kung maulang niyang paingnan sa akong kinabuhi, why? Everybody sing nga nung. No. Say it one more time, nga nung. No. Do you know Ngano mag-fasting pamanta kung di malang daigapunta ayon sa ginoo? Magpaabot lang malang daigapuntag tuig? 10 years, 15 years, 20 years? Ngano mag pamanta? Ngano muhatag pamanta? Ngano mangalagad pamanta? Because Jesus said, Bisan wala na kay nakita ng paglaom Bisan wala na kay nakita ng hayag sa unahan. Don't you ever give up. He said, Do not be afraid. Just believe. See it one more time. Do not be afraid. Just believe. God is telling you this evening that is a word coming from the throne of God Himself. He said, I am telling you, my son, do not be afraid. Just believe. Usahay mo rag nawad anak paglaom sa imong pamilya nga mausap ang imong mga anak. No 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 no. Do not be afraid. Even it seems it's hopeless. But do not be afraid. Just believe. Kabalo man siguro taon sa'y ending aning story sa kinabuhi sa anak ni Jairus, mga igsoon. Ingon siya, just believe si King David. Sa dihang gipatay sa Ginoo ang iyang anak ang Batsiba. Wala siya muundang sa pagdaig sa Ginoo. Wala siya muundang sa pagpuasa sa Ginoo. Wala siya nagundang sa pagampo sa Ginoo. Bisag gipatay sa Dios ang iyang anak ang Batsiba. Si Paul o si Silas, bisang gitambog na dito sa bilangguan, bisag gipriso na sila, apan wala sila muundang og pagdaig, pagkanta o mga alawiton sa Ginoo can you say amen, amen. og motong hinungdan nga naabli ang bilangguan because there was an angel the moment they praised the lord the moment, the moment they sing songs of praise hymns to god big things and miraculous things happens si apostol john bisag iprito na sa nakungkawa, nga adunay dunay ka ng binukal nga mantika giprito gimong banana Q. Pero wala ni undag pangalagad sa Ginoo. Hallelujah! Because kabalo siya. That just do not be afraid. Just do not be afraid. Just believe. Do not be afraid. Just believe. NATA taliwala sa COVID-19 mga igsoon. But God has a message for you this evening. Do not be afraid. Just believe. See to yourself. God is telling me, See to yourself. Maynard, do not be afraid. Just believe. Just believe. Igzoon, keep on praying. Keep on fighting. Keep on giving. Keep on believing. Keep on dreaming. Woo, hallelujah! Dunay, dunay mga pipila sa ato. Mi-give up na sila mga damgo sa kinabuhi. Don't you ever give up on your promised land. Lord, please bring me to my promised land. I know that sometimes I do not see my promised land. I know that sometimes there are a lot of storms that I cannot see even the road to the promised land. But since you said to me, do not be afraid. Just believe because I know that you are holding my hands. Hallelujah. Can you say amen? Can you say amen? palakpakan nato ang Dios. He is holding your hands. He is holding my hands. Do not be afraid. Just believe. Exon I've learned this thing just last week. Then I resolved to myself, Lord, kung mga ngarap naman lang din po ako, mga ngarap na lang ako yung mga matatayog na pangarap po. I will dream big dreams. Because the God whom I serve is a big God. Do not come to the Lord bringing a tablespoon. Do not come to the Lord magdala lang ka kutsarita. Do not come to the Lord magdala lang ka og tasa or baso. When you come to the Lord, pagdala o planganita. Kung mudool ka sa ginoo, pagdala o pala. If you believe that God is God of generosity, If you believe that God is the God who is the creator of the entire universe then I believe that God wanted you to overflow. Mga on, do not just pray for your provision. Because when you pray for your provision, your provision is only limited in you. Pray to the Lord for an overflow. Ask God, Lord, give me my financial breakthrough. Lord, I want to have an income of 200,000 pesos a month. So that I can give freely to the ministry. I can help those people who are in need. Ikaw so, hindi mangarap, hindi masama ang mangarap. As long nga nakita na sa Ginoo nga andam ka ng tagaan sa imong promised land, he will give that to you, he said. In John chapter 10 verse 10, I came to give you life. And not just life, and not just an ordinary life, but an extraordinary life, a life to the fullest, a life of abundance. Kung nito ka na igsoon, palakpakan nimo ang Ginoo. <laughs> Hallelujah. Lord, make me Make me rich. Lord, make me rich. Kung gitagaan mo kapasidad katong mga tao nga wala mangani musalik o mutuos sa imo, wala mangani mga lagad sa imo, kung gitagaan mo sila kapasidad nga badato dato, if you have gifted them of the skills to be rich, I know, I know, that you will be very happy kung ang imong mga anak maoy mahimong mga milyonaryo dinhi ibabaw sa kalibutan. I believe that one with all my heart. Nga mas malipay ang ginoo kung ang mga dato dinhi ibabaw sa kalibutan mga anak, mga katauhan sa Dios. And that is why I am asking the Lord, Lord, please make me rich. I don't know about you. I don't know about you. Ikson Amen. Madato rata. Dili man siguro ugma. Dili man siguro unia. Dili man siguro sunod si Dili man siguro sunod bulan. Dili man siguro sunod tuig. But I know one day. One day. God will make me reach. I will commit to that. I will commit to that promise. I will commit to that promise. Nga gihatag sa Ginoo. So Exxon, this is my parting words karong gabi. What you think will become your words. Your words will become your action. Your actions will become your habits. And your habits will become your destiny. It all starts in your thinking. Kaya kung mangangarap ka naman lang, itudo mo na. Itudo mo na. Hindi masama, hindi masama ang mangarap mga igsoon. Itudo mo na. As long that God is part of that plan. Yes. Hallelujah. Kana ko sa Ginoo, Lord. If mag-income ko, can imagine kung mag ko mag-income ko o kanang 400,000 pesos a month? Then 30% I will give to you. So, ang church mag-income sa ako lang Tyson offering 120,000 a month. Wow! Isa ka tuig lang, isa ka tuig lang na million ang simbahan. Lima ka to makapalita tag church lot and building mga igzoon. And that is why I wanted to become rich. Woo! Hallelujah! I do know about you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. God is a God of generosity. There was one time oh, I wanted to stop but I cannot stop. Hallelujah! There was one time sa kinabuhi sa mga Israelita, mga Iksoon, nga God give them a temporary provision. Everybody say temporary provision. Temporary provision. provision is always temporary, mga Iksoon. Kaya, do not dwell on provision. God provided the Israelites with temporary provision. O sa gihatag niya nga provision sa ila. Gitagaan sila, may na. It sounds lang, it sounds German, it sounds French. Kitagahan silang <laughs> mayina. Kitagahan silang mana. O katong mana, ang instruction sa ginoo sa ilaha, every day you have to collect just for yourself. Now you see, God is providing their needs, but they could not share it to others because that provision is only limited to themselves. And that is why I do not just dwell on provision, because God wanted them to bring into the land of overflowing. Hallelujah! Can you say, "Woo! Hallelujah!" Gosto sa Dios andamun ang mga Israelita from temporary provision to a land that is overflowing with milk and honey, because in that land. they will be blessed and they will become a blessing to others. Can you say amen? That is my dream. Lord, bring me to my promised land. I will commit myself. I'll do whatever it takes just to be in the promised land. Hallelujah. Mga ang ginoo, magapanalangin sa iyang pulong karong gabi eh.